Another harvest na pud kita karon guys sa atong avocado. Oh, mao ni ang atorang gi harvest na nato kay lisod na kita saka. Mao ni mga dagkuha oh. Ay, siguro na adyon ni sa mga 60 kilos na dagay ang na popo tanan. Dili. Ka dagkan na ni kabisis natong pag-harvest nato guys. Dili ra kini karon. Kay dagkan na makitag nakuha. Siguro na nasa 400 kilos siguro kapin ang nakuha nato niini. Pero napagyoy mga bunga. Medyo dako magud kini nga punuan ning atong avocado. Mga dagkan po kayo bunga niya. Timing po kay ang pagtanom nini. Kay magtanom gani nini guys kinahanglan timing jud nimo sa maayong timpo o kanang hunasan, kanang low tide. Ya, mas maayo daktol. Mao ni siya guys, so diri sa pikas ato ang gi file nato nga mga avocado. Mao ni siya nga magtanom jud niini niya kinahanglan jud dako kayong hunasan. Nya mas labing maayo kun full moon, kun daktol ang bulan. Mas nindot jud ka na itanom og mga bisan unsa nga mga pagkaon nga mamunga. Prutas ka o bisan unsang klaseng mga tanom basta mamunga ug mubulak kana joy maayo sa tingtanom kanang dakong hunasan kun low tide nya full moon ang bulan o yun ay timan-an sa manananom og wala pa ka swito niini pero kasagaran sa mga taga-probinsya o labi na taga-bukid nakaswito na kayo anang mga teknik sa pananom kay dili ka magpaturagas og tanom kay tanom lang nga dili nimo lang taon ang kalendaryo kun low tide ba kini o high tide kay kun parte ganig mamunga kinahanglan low tide jud nya mas labing maayo nga panahon sa full moon jud ka mag tanom niini ingon jud na ang pananom guys kun farmers ka kinahanglan na po kay ideya kun unsaon nimo dili kay magpinasagad lamang ka sa pagtanom nimo kun parte kun down ang imong gi panggitara sa tanom pareho sa mga halaman nga San Francisco kanang down ra mas mayud ka na siya nga itanom na nimo kun low high tide kanang dakong taob ng dagat pero partig bunga na gani kinahanglan jud ka na siya og mga low tide jud ka na siya dili high tide nimo itanom basta ingon ining parte mamunga mo kini gitiming jud nato kini siya pagtanom guys mo ning ang bunga nini nahimusak jud siya kaya sa una dagkan pa kay ang mga sanga nini nga sapli na tungod sa kabugat sa bunga ug sa nangaging mga bagyo mukuha jud tay ning usa ka punuan sa una og sobra tuwing nada pero karon dagkang lang sanga nga wala.